Hi guys, it's your boy Aritoy. Yeah. And karon guys, nag-travel na sad mi guys. Naghapit mi diri sa Bakis, sa among paboritong hapitanan. Diri mi nagpagas tapos malit mi og mga kuan, gamayng pagkaon. Diri sa Bakis guys, kung dili pa ka sure sa imuhang imnon nga mga soft drinks or mga drinks nimo diri, pwede nimo tilawan tanan. Prehan niyo. Testingan nimo na tanan, pwede kayo guys. Na, okay kayo. Dire ang taman yun to, pre? Ha? Pwede man? Gani. Na magpicnic ni ari guys. Para yung mga ligog dagat ba? Ayo, dapat sa Bakis. Salamat Lord. Thank you kayo. Dili pa rin na silang pakita usahay? Tagsalag mo kayo diri, tagsal kayo. Mo ba? Oo, ngayon mo mulok og kaduha. Usa makakita sa beer. Oo. Tatawa eh. Timingan din ta. Ay dire. Kita lagi ni beer pero perting gamaya lagi pod. Layo ko kayo. Lagi. Tayo sakto mo kayo nakakuta kita ko muna kay nakahunong kita dito na pita ba. Are mi si ar guys, kay on kay ko guys. Guys, abot na mi dire sa amuang iabangan nga ako cabin. Ami dire guys. Nindot siya guys kay minaw ang area. Tapos napoy dulaan nagbata. Malingaw ra gid si Lucas dire. Ang kontra na lang dire is ang lamok. Karon guys, musulod na ta. Ari guys, pag sulod nimo guys, makita nimo na yung primero, labhanan. So pwede kita maglaban rin. Dara model. Ara. Ang homeowner. Model siya si Mama Bear. Mama Bear. Ayun, kapihan. Para sa mga coffee lovers. Tapos microwave, lutuan. Nindot, nali ang nga lutuan pre. Nastunga ba? Basurahan, saan ni? Wi-Fi ni? Wi-Fi sulod. Wi-Fi ka po? Sa mga, para sa mga kopi, mga pet lovers diya. Pet lover niyo. Oh, na tay mga kanan na to diya. Oh, yung mga plato pa diri oh. Oh. Libre basta Airbnb no, kumpleto gid no. Kumplito. Oh. Para wine naman ito. Wine. Oh, pa isakto kay nagdatag wine. Mo ni sala. Dire ang master's bedroom. Wow. Ala ninduta. Dire. Oh, shower. Nice kaayo guys oh. Jacuzzi. Oh, Lucas is happy. Apa ginalain pag yun? Napag dire. Dire na bus lay balcony. Oh. Tara. Balcony. Kita diri, yung video kita diri. I'm never gonna dance again. Tanaw po ta dire be. So dire guys. Napod siya gawsanan dire. Pwede po siya diha oh. Tour sa natin niya ito mga viewers.
Dire CR. Nice sad. Limpyo. Tapos dire ang ilang closet. So nice kayo. No? But dire ano siya. Okay. So ilang CR guys is katong common. Nice king lugar guys. Kahuna-huna juga si mga utang diri ba. Kuhan ka diri ako, muni-muni gyud ka ba? Kaingon gyud kay Lord, salamat kay Lord. Oh, yeah. Thank you kay Lord sa gasa si kinabuhi. Tinood yun. Tapos taga-trabaho ka sa ospital, makita gini mo ba nga? Life is life yun. Nagi Lagi mamatay ba? Ha? Lagi mamatay. Nagi ba? Hi guys, good morning. So motoy na hitabo kagabi guys no. Paguman na mo og panihapon, nag-chill na lang mi, tan-aw og Netflix. Tapos nag-inom mi og beer. And yeah, mo ni ang kuan diri karon guys. Kita ninyo mo ni ang view diri karon. Buntag sayo. Oras karon diri guys is 7:53 pero sa Nashville is 6:53. Advance ni sila diri og 1 hour. Libog pug kaning oras sa US guys kay bisan og naara sa Tennessee pero lain-lain sila oras ba. Mo advance usahay mo late. Ana sila diri. Dili ko ka-explain og nganong ingon ana ilang oras diri guys. Tapos mo ni ang isa ka view guys sa balay. Karon ang view pinatakilid pud gamay. Nice ang kuan guys, ang design sa balay. Ganahan ko or dili lang gyud siya common kay dili man gud ingon ana ang style sa balay sa Pilipinas no. Tara si Lucas guys, nagsuroy-suroy na.
Tanaw mi aring kuan guys, oh, ilahang playground ba. Kaso nag-ulan mangod kagabi guys. Basa. Dili maka-slide si Lucas. Kay basa. Danlog diha, ma-slide ka. Ana lang, diri lang ta oh. Tanaw lang ta diha oh. Di lang ta ba dito? Kay basa man, di maka-slide. Let's go back inside na lang. Ha? Let's go back inside. Bye-bye. Let's go back inside kay magpug ka makadula oy. Bibi. Hello, boy. Good morning. Say good morning. Bless Tito Luben ka. And guys, muna ni ato ang view diri sa tong likod guys. Kung asa mi nagluto kagabi gitiwas na mog sugba ang nabilin nga sugba unon kagabi guys. Wa na mo namo gitiwas gud kay ulan-ulan ba. So karon lang namo gitiwas ang katong karning baka. So muna ang gamit namo karon diri guys no sa among pagsugba. Kanilahang griller nga gas ang gamit ni guys. Murag gasol ba. Luto mig kuan guys. Steak. Buntag sayo, heavy kay sudan. Fire. Alright guys, food tasting. Panalo kayo pre? Paisa? Yummy kayo? Wala kayo na uga. Wala man. Hi guys, nanami karon diri sa gawas no. Naglakaw nami pag humana mo pamahaw. Tapos naghapit mi diri sa kuan guys, sa may Walmart. Nagpabilin lang ko diri sa gawas guys. Diri sa parking kay among palanggang Lucas natulog na sa giduka dahil siya di ay. Tapos ang gipamalit niya dito sa sulod, palit siya dito sa sulod og bath towel kay kuan guys kanang wa mo mi kadala. Ang trip man gud namo karon mangadto mi og river basin og mga ligo mi didto. So mao to nga palit si Janet og towel. Townsend to tong next location no? No, Townsend Way unsa tayo? Ani? 15 miles. Dinton Parkway, mo na West siya. Valley Road. Mm. Sige. Elmar Alexander Parkway. Ano no? Sige. Kita na dito. Magsunod ako nimo pre. Sige. Okay, manglakaw na ba? So guys, kita lang ta dito guys kung maabot na mi. Yeah. Guys, suka to you guys. Ari nami guys. Action pa mig ka tibulaag kaganiha. Yara mi ngaron guys oh. Pero before that, kuha sa mi og parking ticket. Butang rin scanan, di ba? Oh, ito sa bangat. One day use lang, parang Kani. 5. B no? Oh, C. Oh, C. Pin number. Banana. Banana. B. Alright guys. Muli kuhaanan rin guys oh. Okay kayo. Buat na ito nitong mga balon. Bray, ito ba? Pagdala, Bray. Una ito ng pan? Ang burot ng pan. Oo. Kanila to, isa kanilang day R. Dadan na to ni Apple, isa lang kabit pitan. Lagi no? Oh. Anong galisod-lisod ng taong ko? Bright mo to. Bright, chupin. Guys, sorry guys. Yeah. Sorry guys, wala akong gamit ang utok. Sorry guys. Yeah. Bright, chupin. Ay, salamat na ako yung friend na Brainy. Pwede ba patungan? Nabalik sa ko ah. Oh my gosh. Sige, hindi na lagi tagpuan R. Tsaka na.
Kasi mag-slider pa dire. Landslide. Mas Lucas oh, pero tinang tamak-tamak oh. Enjoy guys Lucas. Wala pa ba? Bago ba yung mata? So, perfect kaayo. Perfect kay ay. What? Kami karon diri guys sa kwan tabing itlog. Alright. Shout out na kang Giant Lord. O si Kuan, si Kay Abad. Shut up ko sa akong mga follower. Si Paul Jake. Try ni kaligo karon guys. Atil, magduri sa Kuan. Atay. Let's go. Hi vlog! Welcome to my guys! Humo lang akong lawas guys. Lucas guys oh. Ara diri oh. Say hi. Say hi, fans. What are you doing? Are you playing with the water? Na playing in the river. Say playing in the river. Lami siya sa naiinit. Gani. Unsay gala na ning subaa. Katong nga buwan. Townsend. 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 River. Townsend River guys. Muni kuan guys, trip diri sa Amerika. Talagsar man dagat diri sa amuang dapit, ari mi sa suba, ligo-ligo. Saan tubig? Abo na maligo ta, mapasa ito sa mo. Wala siya kabalo no, makabusa. Maligo ka? John, indot ni John. Sure ka? Sure ka maligo ka? Ay, tao dyan. Sige. Anak ko be. Ako na po ikawas. Ate na lang kamaligo. Ha? Tudno kayo, mag-ice mo tiil. Ano lagi na? Itong tig-tiglong diretso ba? Di juga mo kanjad. Ano sakit lagi ako dito eh. Pirmiro jud, mara jud kumuton yung tiil. Iwa karon tay, dili na kumuton. Dili na. Kabuk na naiinit, kalamiag kayo. Nainit naman kayo. Suya ka no. Nami kay ligo no. Na hindi mo ka maligo gud. Di bugnaw gid noon. Pirmiro. Asa mo adto? Ako sila dito. Kami dito. Ay, diga sila diyo. Wapo kayo. Salay ko diha. Tanaw. Ready? 1, 2, smile. Balik kami oh. Ikaw maligo? Sukan mo kayo. Marano ka. Ata? Balik ka sa? Ato na misa na to? Ikaw. Dira. Wapo ka to. Hunong ka ba? Ako no. Ito na dire ko sa rin. Duol mig pato guys oh. Wild duck. Kusog ti mang lupad. Hindi ka ba sa tulikong stop? Joshua, the duck whisperer. So, okay na guys, no? Pack up na mi. Kay napa daw may laing adtuon na lugar. Iilis ako. Next destination na mo guys is Clingman's Dome. Alright guys, namin dito karon sa Ben Morton Overlook. Di pa ni mao ang
Adtuon gyud. Tree. Duta kayo eh. Mura mag-painting. Bird. That is a crow. Paano pa? Crow. Dito pa ano ba? Crow. Crow. Napatidalan nito, oh. Yung boss, oh. Diyan nagagi. Una dagi. Ah. Diyan rin may gaagi, guys. Oh, buto makita baka sa video. Nice. Mini cars? Wow. Mini cars. Ikabuhi ko sa tuyok-tuyok na dalan, oy. Bye. Bye-bye. Padayo na mi, guys. Sa amo ang biyahe. Apa may mga 30 minutos o 40 30 na lang ay. para maabot mi sa Klingmans Abri ang Dome. 1 hour. Nagpag na ng AC. Yes, ma'am. Kita kits. Hi guys. May diri sa Klingmans Dome. And nagsuot ko kuan guys, jacket. Kay medyo bugnaw mo diri lugar di ay. Nice kay diri guys. Ambot mo ma-emphasize baka sa camera pero ga-fogs diri. Nice kayong lugar guys. Naggan kayong tao sad. Karon pa. Kuan biya, taas kayo ni. Oh, Oh, taas kayo kanang dugay pag mga pila ka ni ka minuto maglibot. porog mga 2 kilometers ni. Mo ba? Oh, pataas. Ay. Bugnaw no? Kapila nyo anhin diri Josh? Kapila nyo anhin diri? Kaduha ni karon? Ah. Medyo taas-taas doon yung trail nga dyan. Tungason ka ni Josh? Tungason kayo ni? Kakita view. Sa unahan pa? Pero ga-fogs mo no? So, sulod to sila sa souvenir shop. Muna yung mga baligya nila dito guys oh. Nice po niyo, jacket oh. Presyo $80 na sad. Nice no? Ako po ng kulura oh. Yung t-shirt 27. Put sila yung mga kalo. Nice kayo guys oh. Lego. Pila po ni 12. Bagay kay Bray. Excuse. Padayon na may og baktas. Ako tulod Lucas din be. Hindi ka kapuyon. Saka naman yung bakiliron kay guys. Daggan po yung mga red ba? Mga puno na yung parking ni Bre. Oo. Agay, wag kay park sa una park mi dito lumis kinaog sa daan. Gagaputi na ganing uban gani. Mabasa gyud ka dire. Grabe ang akar guys eh. Okay, makita diri nga side oh. Puno gabon. Diri po kakahuyan. Naasla sa ubos. Kauna ko kami ni Lucas. Ay, ngaka di adre eh. Pero okay ra. Okay, nice kayo ang view. One year. Main road. Main kanang main look na lugar ba. State. Oh, Oh. wow ba? Yeah, 1 year na siya nga trek. 1 year nga lakaw. Main kanang state ba. Ano siya? Main pa doon na siya Kani main nga state. trail. Ang end ana. Main state? Oh. Layo ka. Grabe no, layo ba ito main street, main state. Oh. Grabe, sa katuig di ka magbaktas diha. Buwan ang tapin. Uy, tuig. Igi ang trail. Ano, naglalis na. Guys, naglalis na sila guys. Ato sa putlon, diri lang dapita ha. Balik lang taon niya, unana ta sa top.
Grabing gabon diri guys, oh. Mura jug na igadaob sa unahan. Or na igalanda ba. Very nice nga experience guys, di gyud kabayran. Tulo gyud ako singot, Ay. Thank you Lord sa experience. Very nice. Diya may mga na guys, sa taas. Masaka ang kuan diya, trolley. Sakara din trolley dito guys. Look, oh. Hi. Abi kayo, wa nagig kayo makita diri ba, oh? Unahan. Lah. Humot gani. Nasa ikaw galingon yung baho ba? Mo din di bahog pa yung tree, no? Magpresko kay ba? Di magiga, no? Dalan. Unsa ka ni kahabog, no? Like living ganito lang ang South View. Perting gabuna manggot. Mo din gitawag ni Saguan guys, Smoky Mountain. Tungod sa iyang view nga napuno gabon. Kang tao pud eh. Kita mo. Okay kay guys. Okay kayo. Worth it rang kahangak pagtungas dire. Indot kay guys. Mo yun no? Pangkat ra na nila ba? Motubo ra man na, di ba? Tubo siguro. Murag salingsing ra iya. Kanaog namin sa ubos guys. Padulong namin sa mong parking. Tapos dito may maniud to sa Chimney Chururot. abot namin nga rin sa kwan guys, chimney picnic area. Kung muna niya mo ang paniod to dala panihapon. Salamat guys. Guys, adong na may pauli. Naghapit na sad mi diri sa Bakis guys. Nagpa-gas. Hapit na sa sulod. Palita dito yummy foods. Ano mi diri sulod guys. Dayon palit to aning kuan oh. Ilahang chips, potato chips, beaver chips. Okay guys oh. Beaver chips. See bye bye Bakis. Bye bye Bakis. Now we will go home Bakis. So guys, humanami og timo-timo ginagmay guys no. Og mopadayon ng isa muhang pagbiyahe pauli. Biyahe pa mig mga 2 hours to 3 hours. So kita na lang tayo niya guys. Abot na mi. Peace and I'm out. Ay, abot na gid mi guys. Salamat kay Lord. Muhag iming gigiyahan sa muang pagbiyahe karon. And dire na
nang nikutob niya tong video guys no. Daghang kay salamat sa inyong pag-uban kanamo sa amo ang lakaw karon. And this is your boy Aritoy. Peace and we're out.